susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Waiter, unsa may mga ilim na ninyo? Boss natin light liquor o hard liquor. Chill ba truck? Tama-tama na po na makauli mo. Sige, kanang hard ako ah. Sounds like good sir. How po ka mamilig ilim nun? Pang party ah. Ay, sir. Nakoy offer ni mo na mas malingaw jud kani. Aw, unsa pud ka na dong? Na may mga chicks diri sir. Mga estudyante pa ni. 1,000 lang. Ay dong. Ay sa dong. Wala yung mga tag 500 lang diha. Check sana kung less sa tag 500 sir ha. Kung napa ba ni bakante. Kana bang kulba pa sa estudyante? Ay sir. Na sir. Edit lang sir ha. Ay kung takon saan ako lang principal. Wala. Yay. Ayun na lang dong.